na tumanon ang balaod, kay si Kristo na ang nagtuman sa balaod. Ang Seventh-day Adventist, saved by works. Tinod ka? Ngano diay, sa panahon ni Moses, dili ka magpatay. Pag-abot ni Kristo, pwede niya na magpatay? O baka, gipili-pili lang natong 10 Commandments sa atong gana. Ang 10 Commandments, iyara sa mga Hudyo. Wala ikson. Adunay magwali, nga maingod, iyara sa Hudyo. Nganong dungagan managra, nga wala may ra sa balaan nga kasulatan. Ang ato nga topiko karon nga kagabion may tungod usab sa gitawag nato ang balaod og ang grasya. Unsa man ang pagsabot sa Seventh-day Adventist may tungod sa balaod og grasya pinaagi sa mabasa sa balaan kasulatan. Sa makadaghan mga pinangga makadungog kamog mga isyu. Nga diin sa panahon ni Moses, sa Old Testament, mo gitawag na itong dispensation sa balaod or law. Tapan sa panahon sa New Testament, mauna kuno ni ang panahon sa grasya. Kung imo mamatikdan, usahay sa presentation, sa uban, gipag-away ang balaod o ang grasya. Ang uban mo present nga ang balaod kuno, kaniadto sa Old Testament, mautoy paagi sa Ginoo apan ining bag-o kuno, nga mensahe dinhi na sa grasya. Ang uban ilang gipag-away ang balaod. Matod sa uban nga dili matuman ang balaod, busa gihatag ang grasya. Nahulog nga ang Dios naghimo og balaod nga dili matuman sa tao. Ang pangutana, nahibalo ba ang Dios nga nakahimo siya balaod nga dili matuman sa tao? Ang uban moingon, di na tumanon ang balaod, kay si Kristo na ang nagtuman sa balaod. Ang uban moingon, gibungkag ang balaod, tungod kay ang tao dili makahimo niini. Kinitanan, atong tunan, nini nga kagabion. Pangutana, unsa man ang sakto nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist? Ako moingon, mga pinangga, ang Seventh-day Adventist, saved by works. Tinod ka? Ang Seventh-day Adventist, saved by works. Works of Jesus Christ. Dili works sa tao. Buhat ni Jesus Christ. So atong sugdan nini kagabion ang ato nga panagtuon. Mogamit ko og mga libro, mga pinangga nga dili iya sa Seventh-day Adventist aron atong masabtan nga ang theology sa Seventh-day Adventist nga naa sa balaan nga kasulatan giaprobahan sa ubang mga dagko nga mga libro nga dili iya sa Seventh-day Adventist. Sama niini nga libro nga gitawag The New Testament, God's Word to the Nations, nga gitawag gipublish sa gitawag og Biblion Publishing. Atong tan-awon unsay nakasulat diri. Bantayan ninyo, kay naghisgot ni siya og nomos. Ang nomos igsuon, mao kini ang Greek na pinulungan kung imong i-translate sa English, law. Equivalent kini sa word nga Torah didto sa Old Testament. Akong ipakita kaninyo mga pinangga, kay ang uban nagtuon sa balaan nga kasulatan, pag ingon ganig balaod, ang ilang una-huna, 10 Commandments na. Daghang kagamitan ang balaod igsoon, nagadepende sa context nga gisgutan sa Biblia. Usahay, kining mga libro ni Apostol Pablo, mao'y gikagbugtan sa mga theologian. Wala nila masabti nga ang application sa balaod nagadepende sa context nga gisgutan ni Apostol Pablo. Tanawa ni ang libro mga pinangga. Makita ni mo rin, nag-ingod, nomos is a Greek word meaning law. Kanang akong gibadlitan nga green mga pinangga, imong makita diha, nga matod pa niya dinhi, usa ni ka general term.
Mayong ka general term mga pinangga, meaning to say, imong sabton ang balaod base sa konteksto sa balaang kasulatan. Kay usahay, si Pablo nag-refer may tungod sa ceremonial law, usahay, si Pablo nag-refer sa moral law. Ang uban mingon, terminura na sa Seventh-day Adventist. Dinhi nga libro, akong ipakita kaninyo, termino usab na sa mga simbahan nga dili sa Seventh-day Adventist. Tiwasunta sa pagbasa ang nakabutang diya na green. Dili na ko huruton sa pagbasa, anyway, inyo mang ma-review kini nga video. Nakalati din sa maong libro na ay daghang kahulugan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, imong makita lain-lain nga kahulugan. Mupudyot lang ko sa pipilan ini. Balaod, matod pa niya dinhi. Pentateuch. So kung mayong kaglo, pwede mag-refer sa Pentateuch. Ang Pentateuch, mauna ang 5 ka libro ni Moses. Penta means 5. So it is the 5 books of Moses. The Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. Okay mo makita nga nalatid na sa balaan nga kasulatan. Law, nomos sa Greek, or Torah sa Hebrew, nag-refer usab sa tibuok nga Old Testament. Daghang kagamitan, di ba? Dini sa number 6 sa dili libro sa Seventh-day Adventist. Ako nakita dinhi nga matod pa niya, ang law nag-refer usab sa the moral law of God which applies to all people all time. Mao ni nakatahom dinigson kay adunay admission sa mga dagko nga libro nga kining moral law o gatong i-prove karon nga moral law naghisgot sa 10 Commandments. Mato pa niya dinhi applies to all people to all time. Ngano diay sa panahon ni Moses dili ka magpatay, pag-abot ni Kristo pwede niya na magpatay. Ngano diay sa panahon ni Jesus Christ di pwede magpatay, sa ato pwede na magpatay. O baka gipili-pili lang natong 10 Commandments sa atong gana. Ang 10 Commandments mga pinangga dili ni sama sa cafeteria. Gusto ko ani, di ko gusto ani. Gusto ko sa pirminong sugo, sa ikaduhang sugo, ikatulong sugo, pero di ko gusto sa ikaupat na sugo. Bantayan ninyo, na ay mga magwawali, nagwali, nga mingon, wala na'y mga sugo. Basta ilang maatubang ang Seventh-day Adventist. Pero kung ngayon sa matubang, dito sa laing relihiyon, maingon sila, magkutlo sa napulo ka sugo, nahibalo ba ka nga nag-ingon ang Diyos, dili magsimba og Diyos-Diyos? O gikutlo ang napulo ka sugo. Nahimong inconsistent ang ilang mga pagtudlo. Now, padayon ta. Arita, sa usak ka libro, bugat kini nga libro mga pinangga, na ilhan kini sa tibok nga kalibutan nga libro, The Encyclopedia of Theology, a concise Sacramentum Mundi edited by Karl Rahner. Dinhi na libro, iyang girecognize nga naay moral law o naay ceremonial law. Bantayin nyo, naging diri. Accordingly, the dictum that the gospel abolishes the ceremonial and judicial law of the Old Testament, take note, naghisgot siya og ceremonial law. Sumpay, but not its moral law. Sa ato pa nahibalo ang kalibutan sa mga theologian nga naay ceremonial law og naay moral law. Og mao kani ang mopasabot kaninyo sa tanang bersikulo nga gitawag sa uban og difficult text sa Bible. Kinahanglan ko magtuon tas balaang kasulatan, dili mag-away ang bersikulo. Dili pasanginlan ang Ginoo nga ang Ginoo nakahimog sugo kaniadto sa Old Testament, pag-abot sa New Testament kay di man matuman usbon na lang. Dili nato ibutang ang Ginoo sa atong kaugalingon nga level. Okay? Padayon ta. Nakakita mo ani nga libro? Kini nga libro dili iya sa Seventh-day Adventist.
Apan kini nga libro nagpasabot nga ang Seventh-day Adventist tama sa ilang pagsabot sa balaang kasulatan kung magisgutag balaod nga mag-refer sa Ten Commandments nga gitawag og moral law. Sugdan ta. Naay ni hell obstat diri. Okay? Kamu nalibasa diha. Naay imprimatur diri. Kamu nalibasa diha. Mag-ingong kag imprimatur, meaning to say, wala nakakomplekto sa ilang pagtulunan. Ug unsay nakasulat sa mao nga pagtulunan ni ang mga pinangga. Ingon siya dinhi, the Ten Commandments are not the only laws of God, but the basic pillars of morality. Mismo pa sa Amerika kaniadto mga pinangga, dito sa ilang opisina sa Supreme Court, naa makita ang Ten Commandments. Imo makita nga nahimo siyang basihanan bisag asa nga mga nasod. Og matod pa niya dinhi. For instance, in the Old Testament, the Jews had a total 613 regulation known as mismot. 613 ka mga balaod gawas sa Ten Commandments. Diha nimo masabtan nga sa New Testament naay balaod gi-abolish, naa say balaod nga nagpabilin. Imo masabtan asa man niini ang Ten Commandments or ang part sa 613 regulation nga gisgutan. Dili ang Seventh-day Adventist na gisgot ini apan kining libro ha. Next, nagingon. Faithful to the teachings of Jesus, the church considers the Ten Commandments as the basic of Christian morality. Unsa kuno ang Ten Commandments? Matod pa, basis of Christian morality. Nganong ang uban, akusahan man ang Seventh-day Adventist nga nagbantay og sugo nga iya sa mga Hudiyo nga matod ni ining libruha nga basis sa gitawag na to of Christian morality. Wala naging basis sa mga Israelites lamang. Actually, wa kay mabasa sa balaang kasulatan nga nag-ingon nga ang Ten Commandments iyara sa mga Hudiyo. Wala igsoon. Kanang word nga only, wala na. Pero sa makadaghan, adunay magwali nga maingon iyara sa Hudiyo. Nganong dungagan managra nga wala may ra sa balaan nga kasulatan. Okay? Next, unsay gingon diri? Nagsugod ta sa Ten Commandments. Naay Ten Commandments gisgutan sa Exodus chapter 20. Naa sa Deuteronomy chapter 5. Naa sa gitawag og gining gitawag na to gitawag catechetical. Now, ang Ten Commandments igsoon kung imong lantawon dinhi sa mga punto. 1, 2, 3. Number 1, dili maghimo og Dios-Dios. Number 2, dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Nga diin, bisan pagdagway na nga tuas langit. Dili gamaan og graven image. Unsa may dagway nga nas langit? Jesus Christ. Dili buhatan. So, ako na lang ni siyang is-summarize igsoon. Kay nahibalo naman mo og naa sa Ten Commandments. Basta ang naa sa Ten Commandments, isara ang gisupak sa daghang mga pagtulunan. Maurani ang ikaupat nga sugo. Pero di na nako tandugon ang ikaupat nga sugo kay naay pinasahi nga topic niya na. Okay? Now, lahos na lang ko dinhi sa uban nga mga puntos. Arita sa usa ka giila nga Bible dictionary, dili ni iya sa Seventh-day Adventist. Kaya ang atong title sa atong panagisgutron, ang balaod o ang grasya. Atong tan-awon ang definition sa grasya base ni ini nga libro ha. Grace, favor, or kindness shown without regard to the worth or merit of the one who receives it. Sa ato pa, imong masabtan nga kining grasya gihatag sa Dios, wala palita, wala gibaligya, o wala hagoi.
na abay bersikulo nga mulaban niini nga definition? Sa unsa man nga paagi ang tao maluwas. Atong lang taon igsoon, sa unsa nga paagi ang tao maluwas. Tanaw to ha. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Tungod sa grasya, kamo naluwas, saved with ed. Past tense. Naluwas ta sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Walay pagtulunan ang Seventh-day Adventist nga nagingon. Ang Seventh-day Adventist naluwas sa napulo kasugo. Sa makadaghan, gimisinterpret ang minsay sa Seventh-day Adventist. Nga ang Seventh-day Adventist nagbantay sa napulo kasugo aron maluwas. Walay theology ang Seventh-day Adventist niya na. Ang theology sa Seventh-day Adventist naa sa balaan kasulatan, kamo naluwas sa grasya, pinaagi sa pagtuo, o dili sa inyong kagalingon, gasa kini sa Dios. Unsa ang kaluwasan? Grasya. Kano sa maangkon ang grasya? Pinaagi sa pagtuo. Og unsay balor sa grasya? Baligya ba kini? Dili. Haguan ba kini? Dili. Paliton ba kini? Dili. Ang giingon sa Biblia, gift of God. Gasa sa Dios. Kanang gasa igsoon, kung makadawat ka gasa sa panahon sa Christmas gift, imo ba nang gihaguan? Imo ba nang gipalit? Wala. Ang uban moingon, Lord, pwede ba nga ang pagkamatarong nga akong nabatnan, pwede ba 50% sa imuha, 50% sa ako Kay ang tao, gusto siya mo credit sa iyang binuhatan. Daghang mga tao, gusto makaangkon sa pagkamatarong. Magluhod-luhod ang tiil o ang tuhod, ibaklay, paingon dito sa unahan, aron lang makabot niya ang pagkamatarong. Ang uban, muadto sa bukid, magpabangas. Walay tao, siya ra usa dito, kay ang iyang huna-huna, mabatnan niya ang pagkamatarong. Ang uban, magpalangsang sa krus, kay nagunahuna sila, mabatnan ang pagkamatarong. Pero dinhi nga bersikulo, kita naluwas sa grasya, pinaagi sa pagtuo, dili sa atong kagalingon binuhatan, kini gasa sa Dios. Kung nakadumdum mo mga pinangga, Isaias Kapitulo 64, versikulo 6, ang atong pagkamatarong samara sa trapo. Bisag unsaon nimog birigod-birigod, kay dili ta birigod at tubangan sa Ginoo. Wala ta nagbuhat aron mahimong mamatarong, nagtuo ta aron kita tagamatarungon pinaagi sa grasya. Ang gingon sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Take note, and His righteousness. Ang word nga His, nag-refer kang Jesus Christ. Sa ato paigsoon, ang righteousness, dili mabatnan sa bisan kinsa, diha lang mang kang Jesus Christ. Wala mamatarong ang Seventh-day Adventist kay nagbantay sa napulo kasugo. Ang Seventh-day Adventist na matarong ng daan, ang pagbantay sa napulo kasugo, resulta na epekto na sa gugma sa mga Seventh-day Adventist ngadto sa Dios. Kay ang Biblia sa Juan 14:15 nagingon, if you love me, keep my commandments. Ngano nagbantay ang Seventh-day Adventist sa napulo kasugo tungod sa among gugma ngadto ni Jesus Christ. Wa mi magbantay sa napulo kasugo aron maluwas. Nagbantay mi sa napulo kasugo kay humana giluwas. You are saved by grace. For by grace you have been saved through faith. Nagbantay mi sa napulo kasugo kay humana giluwas. Ang pagbantay sa napulo kasugo, epekto, resulta
sa among relasyon ngadto kang Jesus Christ. Kay ang gasa libre walay bayad. Ngadto pa ni, not of works, dili sa mga buhat aron walay tao nga manghinambog. Tanawa ang mga Hudyo, nagbantay silag sugo, wa makabaton og Kristo nang hinambog. Ang mga Hudyo moatubang dito sa sinagoga. Na ay napulo ka sugo dito, basahon nila. Pananglitan, muingon ang amahan, dili ka magpatay. Ikaw anak nagpatay ba? Wala pa. Thank you Lord, kay wa gyud mi magpatay. Magampo ang mga Hudyo, muingon ang Hudyo, Lord, salamat, di ko parihanin tawhana, maniningil sa buhis. Apan ng tao nga naa si Kristo, Lord, mamukpok sa iyang kasing-kasing tungod kay naan niya nakita nga wa siya'y mahimo sa iyong kugalingon, nagkinahanlan siya og Jesus Christ. Og mao ka na ang nasabtan sa Seventh-day Adventist. Wala ang Seventh-day Adventist nagbuhat aron malwas. Ang Seventh-day Adventist nagbuhat kay humana giluwas. Ang Biblia, mismo pa ang Episodus 10 nagingon. For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works. Human nga ikaw naluwas sa grasya, pinaagi sa imong pagtuo, gasa sa Ginoo. Dili lang diha kutob. Ang uban, nigunit sa grasya, wala na'y sugo. Kaya ang uban mo ingon, pinaagi sa kong pagtuo, wala na'y sugo. Pero si Pablo pa istorya, gibungkag ba nato ang sugo tungod sa pagtuo, wala, gipabarug ang kasuguan. Naay kakasuguan nga gipabarug, naay kasuguan nga giabolish. So therefore, naay sugo nga angay i-abolish, naay sugo nga magpabilin. Kung moingon kita nga ang napulo ka sugo mo'y giabolish, ang pangutana, unsay sala sa napulo ka sugo nganong giabolish? Pag-ingon sa napulo ka sugo, dili ka magpatay, angay ba i-abolish ang sugo nga dili ka magpatay? Dili ka mangawat, angay ba i-abolish ang sugo nga dili ka mangawat? Dili ka manapaw, apil ba na siya? Nganong pili-pilion namang yun? Nganong ang ikaupat namang yun ang ilisan tungod kay ang suybi magamit? Mao ni gingon ni Apostol Pablo. Next, napay usa ka punto. Si Kristo nagingon siya. Ayaw mo paggunahuna. Nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. O sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag apan sa pagtuman. Naay sugo nga gibungkag, naasay sugo nga gituman. Pero wala na nangutan ang uban, unsa nga sugo ang gibungkag o unsa nga sugo ang gituman. Kay suginlan ko mong kamo mga pinangga, atong gibasa nga naay ceremonial law, mga balaod nga adunay mga tulumanon, sa mapananglit kung ang tao makasala, magdala siya sa karnero, kuhaan sa dugo, iwisik didto sa mao nga sanctuaryo, kay nagsimbolo nga adunay Kristo mamatay. Sa dihang si Kristo namatay, nawala na to nga mga kasuguan. Naapil ba ang napulo kasugo? Next, atong naon-naon. Nanasay usa ka objection nga nagingon sa Roma 2:13 nga diin ang pagamatarungon kadtong nagtuman sa sugo. Whereas sa pikas na sad nga gigamit, nagingon, nahibalo kita nga walay tao nga pagamaturungon, nagi sa buhat sa kasuguan. Daghan wala tayong makasabot, unsay buot ipasabot, sa buhat, diha sa balaod. Kung himong lang taon igsuon, si Paul nagagamit niya na nga mga ideya. Refer niya adtong mga tao nga gusto magbantay sa sugo kay gusto maluwas. Ang Seventh-day Adventist wala niya na nga ideya ha. Nga nagbantay sugo aron maluwas. Ang Hudyo naan niya na. Sa mapananglit, ang Hudyo, kung dili ka magpa-circumcise, dili ka katawhan sa Dios.
gi-require nila ang mga Gentiles nga magpa-circumcise. Works of the law. Okay? Now, nagingon diri, even we have believed in Jesus Christ that we might be justified by the faith of Jesus Christ. Kay sugin lang ko kamo mga pinangga, sa panahon ni Jesus Christ, sa buhi pa siya, daghang mga Hudyo nga dili mo tuo nga siya ang Misaya. Mao nang gi-introduce ni Paul ang pagtuo diha kang Kristo. Next, nagingon diri. Kanguban mo ingon, nga diin kita gibuhian na. Okay? Sa balaod. Wa kayo masabte. Pero sa pikasad na bersikulo, nag-ingon si Pablo, maugyapon nga kapitulo, nga ang balaod, holy, just, and good. Ang balaod, balaan, maayo, o matarong. Naabay balaod, walaon, nga balaod nga holy. Naabay balaod, walaon, kay kinisya good. Tandi ako no pag-ayo mga pinangga, kung unsay nakalati diri, kay ang gisulat ni Pablo, nagkinahanlan siya og context nga angay masabtan sa matag usa. Dapay mo ingon mga pinangga, for sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Ang uban nagwali, dili na kita sa balaod, kay ilalom na kita sa grasya. Wala masabti, unsay buot pasabot sa under law. Na ako'y mga libro nga nabasa nga moingon, under law, meaning to say, under the jurisdiction of the law or under the condemnation of the law. Kay gi-introduce ang grasya, meaning to say, nailalom ta sa tunglo sa balaod, pero wa mag-ingog, wala na ang balaod. Wala mag-ingog, wala na kinahanglan na ang balaod. Sumpayan ta sa bagbasa sa mao nga bersikulo 15. Unsa man, magpakasala ba kita, kay wala kita na ilalom sa sugo, apan, ilalom sa grasya, dili ka na mahimo. Sa ato pa ang grasya, wala maghatag og lisensya nga ang sugo lapason. Ang grasya, wala maghatag og permiso nga ang sugo panamas-tamasan. Ang sugo, igsuon, ang function sa sugo, tigpaila og sala. Ang sugo, walay function nga maluwas. Kay ang sugo, walay dugo. Ang sugo, walay kasing-kasing. Ang sugo, walay buot. Ang sugo, balaan, kay mauna ang kinaiya ni Jesus Christ. Kung nakalapas ka sa sugo, dili ang sugo, mo'y panisan. Ang dili ang nakalapas sa sugo. Apan katong nakalapas sa sugo, kung iyang dawaton kang Kristo, dili na siya ilalom sa tunglo sa sugo, apan ilalom sa grasya, pero wala maghatag permiso nga human ikaw makadawat og grasya, walaon na nimo ang sugo. Mauna ang gipasabot usab sa matag bersikulo dinhi sa balaang kasulatan. Natanawa, ang uban mingon, ang grasya gihatag sa New Testament. Ang balaod sa Old Testament. Pero dinhi nga bersikulo igsoon, imong masabot nga ang grasya gihatag didto sa panahon nga ang tao nahulog sa sala didto sa Garden of Eden. Tanawa ang Titus chapter 2 verse 11. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Napadayag sa tanang tao. Tanang tao meaning to say, gikan kang Adan og iba hangtod sa pagbalik ni Jesus Christ. All men, wa magyog few, some, kundili all. Meaning to say, gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. So walaon ka ng huna-huna nga ang balaod, Old Testament, sa New Testament, grace, kay ang grace didto nandaan pagkahulog sa tao sa sala. Didto ang saad nga gihatag sa Ginoo ni Adan og ni Eva nga kung aduna sila'y pagtuo, sila luwason kay nay Kristo magpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross. Ang uban mo gamit aning Christ is the end of the law.
Pero kung imong lantaon pag-ayo, ang punto sa word nga end, duha ka klase ang end sa Greek. Ang isa ka end nagtawag og telos, ang isa ka end nagitawag og skatos. Ang word nga skatos, mo nagikan ang word nga eschatology, kay compound word na siya. Okay? Skatos, meaning last days events. Pero ang gigamit sa Christ is the end of the law, dili ang skatos. Ang gigamit is telos, which means purpose, aim of the law. Christ is the purpose of the law. Christ mauna ang atong tumong nganong nagbantay ta sugsugo. Pero kung granted o yunan ta sa walay pagtugot nga ang ilang pagsabot nga giwala na. Nganong ang bersikulo nag-ingon man sa Roma 8:3-4. God sending His own Son in the likeness of the sinful flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Kung naade ka sa Espiritu, mga pinangga, naaka kang Kristo, siya ang mubuhat diha sa imong sulod. Tanawa ang Galatia 2:20. Namatay ako uban kang Kristo, nabanhaw ako uban kang Kristo, og ang akong gikinabuhi karon dili na ako, kun dili si Kristo ang nabuhi sulod kanako. Not I, but Christ. Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Si Kristo ang mugahom sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mo nagingon nga, ang usan na sad ka objection nagingon, a man is justified by faith apart from works of the law. Tinuod man na. Gimatarong ta, pinaagi sa pagtuo, dili tong buhat sa balaod, katong mga pagpaning kamot nato, katong mga pamaagi nga nagtuman ta sa sugo aron maluwas kay maunay ideya sa mga Hudyo. Pero tanawa mo sa kabersikulo nagingon, importante ba ang sugo? Unang Korinto, 7:19, neither circumcision counts for anything nor uncircumcision, but keeping the commandments of God. Take note, keeping the commandments of God. Hinumdumi, ang Diyos mo'y nagbuhat sa napulo kasugo, ang Diyos mo'y nag-introduce sa grasya, unsay buot pasabot, ipag-away sa Diyos ang duha? No, wala lang masabti sa uban. Ang grasya igsoon, so ginlang ko kamo, didto pa na sa Old Testament. Atong gibasa bag-o lang ang Tito 2:3-11. Ang uban moingon nga ang righteousness diha ra sa New Testament, no, sa Old Testament pagyapon na. Jeremiah 23:6, the Lord our righteousness. So ang theology sa saved by grace na sa Old Testament, wala na gikan sa New Testament. Si Pablo nakasabot lang siya sa theology about sa salvation nga gikan sa Old Testament, iyang gi-introduce pagbalik dinhi sa New Testament. Ang uban moingon nga good news dinhi sa New Testament or gospel, daan na sad na sa Old Testament pa. How beautiful upon the mountains are the feet of the one bringing good news. Old Testament pa na kaniadto mga pinangga. Ang uban, ang pagtuo gi-introduce sa New Testament, wala sa Old Testament. Dugay rasad na dito pala sa Old Testament. Tanawan ninyo Habakkuk 2:4. Behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just shall live by his faith. Naanaday ang pagtuo sa Old Testament aro ayaw mapagtuo nga ang faith gi-introduce sa New Testament puli sa napulo kasugo, kay ang faith diha nandaan sa Old Testament pa. Tanaw na to ang theology sa Biblia nga nakatunan sa Seventh-day Adventist. Christ's righteousness is imputed to me means ang righteousness gahom gikan sa gawas, gikan sa Dios, nagtrabaho sulod nato. His life is counted as my life. Si Kristo
ang tanan sa tanan. Si Kristo mupuyo sa atong kasing-kasing. Revelation chapter 20, 3:20 nga nagingon, ako manuktok sa tagsa-tagsa kaninyo, kung adunay moabri, musulod ako og makigkaong uban kaniya. His good deeds are counted as my deeds. Ang binuhatan ni Kristo, maoy nakapaluwas ka nato. Maoy naghatag og garantiya sa atong kaluwasan. Ang iyang pagkamaayo, maoy na-credit sa matag usa ka nato, kay ang pagkamatarong diha kang Kristo gisulob niya sa matag usa ka nato. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. His death is counted as my death. Namatay si Kristo, patay usab ako sa sala. Nibanhaw si Kristo, nihawas ko gikan sa tubigon nga dapit. O dili na daan pagkatao ang nabuhi, kundili ang bag-ong pagkatao. Mo ni gitawag og born again. Katapusan, sanctification. Kay sugin lang ko kamo, sa theology sa balaang kasulatan, nga nakatunan sa Seventh-day Adventist. Una sa tanan, gi-justify ta, gimatarong ta ni Jesus Christ, mao nang gitawag og justification by faith. Human nga ikaw na matarong, na gitawag natog sanctification. Pag kinabuhi nga balaan, kuyog kang Jesus Christ. It is a linear process. Walay pagkatapos unto perfection. Mura og 10 tabos nga lingin nga kinahanglan motubo ka into piso nga lingin. Sa sige nimong relasyon kang Jesus Christ, kinahanglan motubo ka sama sa baso nga lingin. Sige kag relasyon kang Jesus Christ, motubo ka sama sa lingin sa planggana. Walay undang. Pagkamatarong, kuyog diha kang Jesus Christ. Sanctification is Christ's work in us. Mabitang gingon dia, the fruit of the Spirit, bunga sa Espiritu, gugma, pagtuo, pagkamapailubon, kana, dili imo, gasa na sa balaang kasulatan. Busa ang Seventh-day Adventist nakasabot, nga mismo pa ang binuhatan sa tao. Sa mga Seventh-day Adventist, wala namo gi-credit sa among kagalingon, kundili bunga na sa balaan nga espiritu nga naglihok sulod nato. Ang adunay kausaban sa gitawag nato og change of habits, change of desires, change of character. All these are fruits of righteousness. Tanan bunga sa espiritu. Atong sumadahon mga pinangga sa pagtapos. Usbon ko, ang Seventh-day Adventist wala maluwas sa napulo kasugo. Wala magbantay ang Seventh-day Adventist sa napulo kasugo aron maluwas. Nagbantay ang Seventh-day Adventist sa napulo kasugo kay humana giluwas. Nagbantay ang Seventh-day Adventist kay maunay epekto sa among gugma ni Jesus Christ. Nag-ingon ang balaang kasulatan, Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Mga pinangga, kung tinuod ta na higugma kang Kristo, atong mahalon ang kinaiya ni Jesus Christ. Tungod kay ang Ten Commandments, expression na sa iyang kinaiya. Magmasinuntanon ta, musunod ta kaniya, kay nahigugma man ta kaniya.